Wadto na pud mi ditong bungtura guys oh. Grabe kadako sa bungtod. Nakaanha ka din ha. Basta diring napita daghan kayong mga oh. Kamunggay. Ay! Ay! Guys, ang mga bulak diri oh. Muni ang kanding ni Mulir. Tanawa, nanganak na siya. Ay! Gara ibong kanding na. Gara. Na. Wadto na pud mi ditong bungtura guys oh. Dito sa layong bungtod. So na maabot nito sa babaw ba? Napamanggay maisan dito oh. Muluwak pa tos bungok ato, muluwak dito. Hi guys. Parang kayag akong gito. Nina I'm anin. Dito sa loyo sa bungtod. Bugno kaya ba? Buka igang. Ako pag ito kaabot na ng butura dito oh. Kanang butura ko kasubida anak. Ito dito oh. Oh, gasa ni pisan ra boss anak pero katon ay lobis ibabaw walay. Napunta diri sa Buntod. kakahuyan. Ug ka asa katong sa ibabaw. Bakilid say. Katon dito ibabaw ilang ni kuan ni. Grabe kadako sa bungtod. Kaya yung bakilid, ang bakilid ay kanina ay ibabaw ilang dailin bitaw oh. Ay sus ka na. Pero katon di naman kaayo to. Makaanha naman ko diha patidit may milihag kuan. Asa dapita tiya. Ibabaw ti maisa. Katong ibabaw gyud oh. Patidit man diha sa Mm. ay. Ilay pa uli diri di man bulos. Mapatidit ra man. Ang magsubida ra may bulos. Pero og man mauli na ay pati dali ara. Pag andam lang kagpalwas buli. Ilay subit magkuan gi ka. Maguyod og buli. Nya malahos ka ba? Pwede man ka mo break og naiba tuod di mo isikat imong tiil. Paspasa man lakaw sa akong mga kauban oy. Mikay. Kalayo pa ako. Pakilira tiya. Ibabaw lang mga lubi nagdaan. Lubi na pero di na gud. Nakaanha ka din ha. Wala. Ilang na Jesus kasya. Mm. Pero tan-aw ra magay na ilang ulubi oh. Wa gidugo. Init na ba? Init gani kaayo eh. Natag mahangin kay mawa ka init. Mm. Unya na lang uli day. Ilaw pa guwang na kayo. Iya paghuan pa niya. Uli. Ay daw ta mo pakbag. Sige na pagsuod ko an. Bitaw ni Pagpa niya patbag. mangga. Patbag Kada mangga. sa mangga raw nawag mo ris. Sabaan kaya akong mga kuan. Mga kauban guys. Kaila mo ani unsa ni? Unsa ni? Pine tree. It's pine tree. Fine. Ay, kainit oy. Ako init rin ba? Ako pa kasinta. Ako disingot na ko. Nagan kayong tuba-tuba diri guys. Naglinya. Naglinya ang tuba-tuba. Example sa likod.
Hampol sa. Ay, kay kaan man. Layo naman kaayag baktas. Naipansit ya guys. Oh, ato ko dito. Bagong. Tuba-tuba, daghan kaayo. Oh, buburat na siya guys. Asa? Ay basta diring napita, daghan kayong mga Alas ko, kiratsot siya. Oo. kamunggay. Sulabong-labong. Wow. Hello guys, dara akong mga Ayun, sabato sa bigla. sakag bungtod. Kayo eh. Agi lang sa mising. Igbalik na lang sing. Igbalik mahapit ko diha. Wala na ko sa mis ibabaw kay may landong-landong pa. Kilid-kilid. Iinit kayo guys. TikTok kami kay. Tiri-ari tang lasang. Wala kaya ra kay nato ni. Karang pahuway-huway gyud ta. Huway ta oy kay. Uy, batilis na tod, kauna tod. Sani? Imukbang. Oh. Uy. Viatilis. Purga guni guys kung kauno ni. Porga gyud siya porga. Dili purga sa tao. Kaon dia bito kong babak ka. Oo. Ay kay ina ni anlong unya. Ay Idang alam. kay purgas bata dapat ya. Makaon pa sa panog pan. Isang sa kaon na ato. Sana. Sige. Pawasan ta usingot. Sulod mo sa. Sulod mo sa. Sumuk. Mas bin niya. Oh. Pwede na ako. Bugnay ba? Hilaw pa? Ay, may bugnay. Oo. Asa? Kailan mo bugnay guys? Ay bugnay oh. Ang bunga ay. Asa hilaw? Hilaw pa. Hilaw pa guys oh. Nga kan uno na mo sa bata pa mi. Bugnay. Unsa tay nang bugnay? Pero hilaw pa. Magpula ka na guys. Tapos magpula na yung dugo. Tapos ito na yung dugo. Aray. Ni ay balang huyan. Ingat, may kare, tunok-tunok. Sabi ko, ingat eh. Diri guro manang oy. Nay tao. Help me. Sumuok ta diri guys. To lagi dito. Pikas. Nay nagkanta-kanta sa Pikas area. Gihangak mi guys ay. Oh. Abi nang kuan soreng kanang kuhit dala dari soreng. Asa man? Ano man to? Ako dito sa kakaulan, ay daghan. Idukal pa kalisa.
ha. Wata mo sa oton ba? Grabe, pahulay sa skilid. Singot kay guys, oh. Daghan pa dyan tagnok. Dito sa piko, say. Hi, Mikay. No, I'm so tired. Uy, dapat lagi, oh. Wala sa lang ko, ah. Pabalik tayo. Ay! Biso. Ay! Ay, baklang nito. Ay, baklang kabayo. Dato, ano na kayo no? Napiksan kong mangga, guys, oh. Murag igit. Wala. Dito. Manawag na si Tiboy. Thank you, Tiboy. Pagkuha na rin mangga, Tiboy. Pagpili na rin. Muna si Tiboy, anak ni Tibo. Nga, Tibo. Tibo lang kay ilado. Yes. Taga Tiboy. Pagkuha na rin, boy. Mga lang may pauwa sa kuwan. Pawa sa singot. Nag-uling mo din, ha, boy? Naglabad na kong os nga inat. Oh, kita mo ganun. Kuwan diha, aso, oh. Mag-aso, pamangkano. Ang tara. Nato na ta. Nina, Dara akong lola. Kuan sa kuwan. Ay, kami si kanang Pilipino nagkita may video call. Ah, nag-video call mo? Ano, Ni paningot lang mi dito. di magi ka ganggang? Oh, dinha sa kuan, balay ni Binya. Oh, apa na human. Awa pa mo man. Wala pa'y atop. Ah, Mm. so yato pa na pa. Mm. Ah, Ngunit tag iya sa amo ang ikuhag mangga. di na. Ay natin. Ila edad ni mo, te? 70 pa. Pura buyag. Musayaw pa rin kuan, budots. Kaya pa ayaw na itugtog. nga nagumdi. Cha-cha. Wala lang tay tuba. Mo. Wala kadalag tuba. Nagka-predict pamatos-atis ubos. Bitaw, te. Suroy-suroy pod. Nagyan sa baboy ate. Ha? Wa man kam. Karong 24 ate. 75 ang edad pero iyan ang tinanong mga maisan din ang daghan, oh. Ito. Gusto buyag, na mo ito. kaan sanggi. Agosto? Hinapos anagon siro. Yeah, Hulyo. mga untag Hulyo. anagon. Nga, ano, managon na. Unya, nakakita nakagkuan ba na? Eh? Di ako ngita ay. Nga naman. Yan. Tagaan ti kag Amerikano. Eh? Ayan ay. Nga naman. Lupig pa niya may. Guys, ang mga bulak diri, oh. Ang maram na kuan mo. Oo. Pinadubol. Na. Hindi no. Pariha sa ato kagwapa mo nang. Yes. Yes. Ano ko man cosmos, cosmos. Mabuhi ra baya ni, oh, kani, oh. Cosmos yellow to. Inana man na iyahang kuan, oh. Dili na cosmos. Hindi mo. Mm. Ay, pa naghinog. Ano ba alam mo hinog? Ilaw pa man ni. Dara ibong kanding mo. Dara. Na. Mau na. Nangihi. Mau ni ang kanding ni Mulit. Tanawa, nanganak na siya. Ay! Muatras ra ba? Cute kayo, oh. Mi. Mi. May isa.